Hello mga kalog. Hello. Nami karon sa kuan. Sa farm na mo, sa tubaan na mo nga farm. Nami dire karon. Ato ang i-visit na mo ang farm dire. So, mana ni guys. Ito ada. Stop sa. Ano guys, sa tubaan karon guys. So, dwarf din na. Dwarf na lubi. So, dapat ani magtanom man ni kay 5 years naman ni siya mamunga na dayon. Post din ninyo ni. 5 years na siya mamunga na dayon. Ya mo ni. Daghan rin ko an man mo na mong tubaan. Ini. Tubaan na. Sa puti pa siya kay wala pang tungog. Pag sa puti kung putangan na nga ni siya tungog mo orange ang ihang color. So dire guys. So mao di sana sila din ha. So kung mananggot ka, mananggot mo mga kalog, pwede ra gid mo magbarog ra gid mo mananggot kay bugbo ra makasanan siya. So pwede ra magbarog ya. Kung ihas ang pabungahon, pwede sa yung pabungahon mamupo na lang kay karo di kayo. Oh. Pa. Dali siya guys. Anhin ni magi din tuba so gi-prepare usa ni siya. So kung mahingkod na siya, pwede na nato ni tabasan. Yung tabas ani, ato na nato butangan og giingon nilang sugong katong sudlanan ba? Ani mo agas ang tuba dinhi ilahang ko ang juice dinhi mo agas. Ani so di-prepare ni siya. Yan guys, bunga. Oh. So, pwede na punta makuano, uubos na kayo sa siyutan, no? Nindot na kayo mga dwarf. So, ito na yung pabunga. So, pwede na ito pang tuno, kung paano siya mulahing na. Tapos yan wala pa sa sulod. Hapitan niya makuan. Hapitan, ganyan buwang naman So, hapitan niya siya, dili na tuba, wala mo aga sa. Ang kani, morning preparation guys. Ato na niya siyang kitabasan na dire. Dali guys, kitabasan to magtubig na siya Tamis kaya siya, tamis. So, tamis kaya na itong tuba every morning. Tamis kayo na siya. Wala ni. Tanang kalubihan na ba rin eh. Kalubihan na ba rin ang katubaan. Ang sobra kung dili siya mahalin. So, himuon siyang soka. Wow! Hello mga Kaluginsan Miners. Mo ni among business sa Kaluginsan Miners ka among vlog na amo ni i-flex among kalubihan na himo tubaan. Mga dwarfer siya mga Kaluginsan Miners, mga mukbo ra kayo. Na mo ni siya padung ni siya tuba pero gagmay pa kamay pa man tigumon din siya. Kani siya mo siya ipa-prepare para butangan siya galon aron ari siya mo tagas ang tuba. Mga bugbo ra siya mga Kaluginsan. Mo ni siya tanan, guys. Mo ni tanan kadto dito sa tumoy. Mo ni tanan ang tubaan mo sa Kaluginsan Miners. Oh, na? Oh. Mga dwarf na nga lubi, guys. Mga bugbo ra ba. Basta ay mo kalimutan kung nag-date mo tuba. I-PM lang ang kuhan, page na mo, Kaluginsan Miners. Na, guys, ay po kalimut, follow, subscribe. Dagang salamat. Bye. So guys, mali mong tuba diri guys. Wala siyang kuhan guys. Mali tidak naman mali mong tuba. Kita. Mali siya tanan guys. So mga kalog, mo na to. Dara mong kuhan. Wala ka katog Japan na. Mga tuba. Mga kalog. So bye bye na.